Kinsa ang mga Samaritans nganong hate kayo sila sa mga Hudyo? Si Jesus gani naingon man sa ilaha nga dogs. Ingon ni Jesus sa Mark 15:27, but he answered and said, "It is not meet to take the children's bread and to cast it to dogs." Gipakusama ni Jesus ang mga Samaritans ngadto sa usa ka dog. Pero nganong hate kayo sila sa mga Hudyo? Naitulo ka rason. Unang-una, they worship God and idols. Yes, they worship nila ang Ginoo, pero gi-worship po nila ang mga idols. Sa 2 Kings 17:41, ingon pa sa Bible, the nations or Israel were worshiping the Lord and at the same time serving their idols. Their sons and grandsons are doing just as their fathers have done to this very day. So mga idolatrous people kini sila. Gasimba sila sa mga Dios nga dili Dios. Dili na pwede mga igsoon. Gasimba ka sa Ginoo, acceptable na. Pero kung magsimba usab ikaw sa mga idols, dili na acceptable. Dapat ang imong simbahon ang Ginoo man lang, wa nay lain pa. Ingon pa sa Ginoo, ayaw ka mo pagbuton og laing Dios, gawas ka nako. Ikaduhang rason mao kini. Kini mga Samaritans, mga half-breed kini sila. Ang mga Hudyo nakigminyo sa mga Hintil. Ang resulta, half-breed. Ug mao kini ang bag-o nga mga Samaritans, mga half-breed people. Kato nga Hudyo nga dugo, kato nga Hintil nga dugo. Half-breed. Ingon na ang istorya. Sa unang panahon, ang mga Assyrians niadto sa Samaria ug ang nahitabo diadto, ang mga tao, ang mga Hudyo nga naa diadto nakigminyo sila ngadto sa mga foreigner, mga Assyrian people, mga lahi-lahi nga mga grupo ug dili kini sila mga Hudyo ang ilang giminyuan. Ingon pa sa Ezra 9 verse 2, indeed they have taken some of their daughters as wives for themselves and for their sons, so that the holy race has been intermingled with the local residents. Now, na mga local nga dito, mga Jebusites, Hivites, ug ang mga officials, ang mga Hudyo nakigminyo ngadto sa ilaha. Karon ang resulta, mga half-breed nga nagpuyo sa Samaria. So, ang hitabo, daghan na rin kaayo mga half-breed, dili pure-blooded Jews nagpuyo dito sa Samaria. Ug nahimo silang ginganlan sila og mga iro. Ani nga time ginganlan sila og mga iro kay laaw ba. Ginganlan sila og mga half-breed. Bisan sa time ni Jesus, ang mga Samaritans ginganlan mga iro. Now, ikatulo nga rason mao kani. They do not want the full-blooded to return to Jerusalem. Sa panahon bitaw nga na-exile ang Northern Kingdom, ay sa panahon bitaw nga na-exile ang mga Hudyo gikan sa laing nasod pagbalik nila, kining mga Samaritans nagpalisod-lisod kaayo sa mga Hudyo sa pagbalik. Mo kana ilang sala. Nagka-remember mo na sa balat. No? Sa Batubaya, Samaritan man kini sila. Nagkasala sila batok sa mga Hudyo. Ingon pa sa Nehemiah 4:1 and 2. When Sanballat heard that we were rebuilding the wall, he became angry and was greatly incensed. He ridiculed the Jews, and in the presence of his associates and the army of Samaria, he said, "What are those feeble Jews doing? Will they restore their wall?" Gipalisod-lisod ayon pag-ayo ni Sanballat ang pag-ayo sa wall sa mga Israelites. So mao kining tulo ka mga sala sa mga Samaritans batok sa mga Hudyo, busa hate kayo sila sa mga Hudyo. Una-una, idolaters, kasi ba sila yes sa Ginoo nga tinuod, pero kasi ba usab sila sa mga Diyos-Diyosan. Ikaduha, mga half-breeds kini sila, dili kini sila pure-blooded nga mga Hudyo. Nya kana bi mga Hudyo kay mga taas pa kanang standard sa purity, dapat yani jud ka. Di ka magpasagol sa mga dili tumutuo. Nya kan half-breed man kini sila, rejected. Na dumis ang ilang mga dugo sa mga Hintil. Ikatulo is kini mga Samaritans gapalisod-lisod sa mga Hudyo sa pagbalik sa ilahang lugar nga natawhan. Now, ang pangutana, hain man ang mga Samaritans karon. Hain na sila. Abi mo, gamay naman ang Samaritans karon, gamay na lang sila. Ingon pa sa 2018, ani nga site, they were 800 now. Sa 2018, 800 na lang daw sila kabuok. Karon basig abot naglibo na sila kabuok. 2022 naman karon. Unsa nahitabo ngano nagamay sila. Gipangpatay sila sa mga Hudyo ug sa uban nga mga kuan tungod sa ilang mga practices. Now, pangutana, who are the Samaritan people sa imong life karon? Kinsa ang mga Samaritan people karon sa imong life? Mga tao ba nga ang ilang papagmama nakasala sa inyong pamilya sa unang panahon? Ug until now,
ga-hate ka sa iya, ga-hate mo sa ila, tungod sa ila mga sala sa inyo sa past. Mga igsoon, hunong na kamo sa pagkasugo sa ila. Nga naman, ang sala sa ilang papa, dili nila sala, oy. Ha? Ingon pa sa Ezekiel 18 verse 20, the son shall not bear the iniquity of the father, neither shall the father bear the iniquity of the son. So ang anak, dili siya magpasan sa sala sa iyang papa, ug ang papa dili magpasan sa sala sa iyang anak. Ug gabi ninyo, kung ang ilahang mga ancestors, mga lulog-lula, mga dautan, dili buti pasabot nga ang mga anak dautan na po. Nagyapoy mga good Samaritans. Nagyapoy mga Samaritan nga gasalig sa Ginoo. Nagyapoy mga Samaritan nga sa napulo ka buok, giayo sa Ginoo, ang isa nibalik. Samaritan pa yun siya. So, kung si Jesus nag-love po sa mga Samaritans nga gasalig kanaya, ato pong i-love katong mga tao nga nakasala sa ato sa past. Do not hate other races. Ayaw kaligot-guti ang lain nga mga races. For example, ang mga Muslim, kung nakasala siya sa iyong pamilya sa unang panahon, ayaw sila kaligot-guti karon kay wala ka kabalong, kana sila walay labot sa panghitabo sa unang panahon. Dayon, ayaw katawi ang uban nga mga rasa. Ayaw hunahuna ang kamo nga mga rasa, labaw gid mo kay sa ilaha. Ayaw ninyo biyay-biyaya ang mga Aita, ang mga Subanin, ang mga Bisaya, tungod sa ilahang kultura ug tungod sa ilahang mga accent. Kaya nga no, sa mata sa Ginoo, walay Greek, walay Hudyo, kundi isa lang ta ka body ni Kristo Jesus. Patas tanan, basta puros ta anak sa Ginoo. Bisan imong silingan, ayaw kaligot-guti kung nakasalaman na siya sa unang panahon. 10 years ago, ayaw siya kaligot-guti, pasayloan siya. Ingon pa sa Bible, love your neighbors as yourself. Uy, dili man ako na siya neighbor, kaaway man ako na siya. Ayon sa ingon ni Jesus, love your enemies. Mga igsoon mo, okay, ayaw ka mo pagtamay sa uban nga mga rasa. Higugmaan ninyo sila. Susama nga si Kristo na higugma kanila ug nagpakamatay para kanila. This is the Truth Bible Program.